Doon na ispat-ispat. Kita lagi na sila. Lurata lang na yung mata. Magkakita mo naman. Kaya mang kaldero dara ka-cute ka adjo. Pila ka salmon masudan niyo. Sakto nga. Sakto nga. Ikaw magkilis sa bugas anda ha. Kaya di kumahawid sa basa. Hi guys! Gika namin nanokos, sa padong nami uli, ato mi uli sa pajag na pwede mayor kay sa baduman ron, sa kasimana na maron sukad sa katong hapit mi nga gusan. Aw, sa kasimana na karon sukad sa katong hapit mi nga intonses, unsa ato na pimatugron kay sumad man ron. Tanaw na tagan sa na mahitabo na man ron dito gabi una. Nagidaan na migbaon si mayor gadag bugas o kana nay suga na mo. Tagana rin sa sa musuha, unsa marang ipakita unsa taganang na silupin na. Unsa mailaman na unsa og sani na among suga si tirigada sabo ja. Dapoy bugas among dagaray naghanaglamok. Unsa guys, mato na mi kay magkuan pa mi magdigamo pa mi og panihapon kay dama mi suga magdungag na raman mi og lotong bugas. Tana. Tapos na mi guys sa ari sa among tugan karong gabi unsa kananay. Baway sa mi kare jud nantantad magdigamo na mi gikapoy ko kay dito nagagi-agis katarukan. Garbi gisira ka din naglakaw nimo mudahili man nag kananay lapok pa niglar sa murag kag damag ilalim. Unsa magkuan sa meron magpahuway sa kay magdigamo na buntag grabing initan kadung singit kun tawag pinaklay lajo lajo bas apog bakladan sa tukaron. A few moments later. Hi guys, so di ami sa abuhan, aw ako raman di ay, di ako sa abuhan kay maghaling nami kay magdungag mi panihapon. Alas 6 gadid untep sa hapon. Amo jang giwat mo alas 6 sa mi magdungag kay og dungag mig sadyo, agluto mabugnaw na mabahaw na may mga kay plano na mga ani mga city. Maghaling mi karon ha pagipahuam si mayor og lighter kay wa mi kahaling. Da magsugod na taghaling kinahanglan natay lukay. Nanay lukay dadang mayor do at kami mo yur mo magbasa yur. Wa, natay lukay. Nanay haling. Ngit ari kay way sudadan kuan. Abuhan lunos-lunos ang panini mo ingana. Ngit ang gamay lagi. Ayun na naman Ispat. Doon na ispat-ispat. Kita lagi na sila. Lurata lang na yung mata. Magkakita mo naman. Kaya mang kaldero dara ka-cute ka adjo. Pila ka salmon masudan niyo. Sakto nga. Sakto nga. Ikaw magkilis sa bugas anda ha. Kaya di kumahawid sa basa. Sige, ako rin muhaling. Ikaw magkilis. Kama ba kay haling? Mao, lagi na pangutanag ka mao ba? Siga na mo kadaan. Kadlitan raman eh. Sabi mo sila. Pag Okay ganag mo ko. Eh, sana okay na. Pwede mao lagi na ron. Bulay nagkamot na na ibuhan. Ito, ano lagi? Ha? Bulay na yung kamot. Ano, buling dapan. Awir na mga flavor. Ituwad ni mong lukay nga rin mo hilakot. Tuwad. Ituwad, bito nga. Nabito nag-ako mo haling. Mo hilakot ba? Hilakot da na. Ito paslak sa kaang. Ora ko galewang. Ituwad, ito na. Kaang kay rum. Hikang. Kaang na no ituwad. Buang naglukay maituwad. Dili daw siga ron. Hindi naman na yun. Sige lagi na. Ano ko yun? Ano magkatim maghut na ka? Dami speaker na eh. Kaya di man mo. Ano mo na? Kailangan may kamando din lang. Tiga lagi ni yur. Salig laman yur. La. Lagad siya. Siga man sa ini. Ato laman jo. Juan. Ato laman jo. Lagad siya. Ato laman kadal kayo mga ilong magkagbuho. Hindi ako mga Tiyo sa lawa mo naman. Okay. Bagagan sa klase kirag pangig. Ito mo na pangig ha. Eh, sad. ano kan ngayon mo siya kung sadyo. Kung ano man yung Sila mo Ay, na pangalan yung mo. alas acid ni Spuan. Magkaadyo da ari. Musiga na lagi na. Apa? Ato na ba? Unsa na? Masang pa. Ano na? Makilis ako. Gilis na lang, gilis na. Mayor atang pakilisun sa bugas. Sigsig-sig kasi Nahag di makatulo maarang. Ang kaya, ang kaya mo rin ko bigot. Mayor pakilisun. Dari tubig yun. Hindi Ano ba nga murag tingnan aganan ni murag ko auntie. Pila ka sa mga ko na. Pag silente yan ang Arang hinluan na. karera. Igo ka na. Pila mo. Sige, igo lagi na. Kilisig madyo kay rong di ta makakaunanig kananay. Agut. Kaag putitid. Yan na magkilis. Kumo ba kog deng ay. Na mura. Paano mo ko sa wag deng ay. Pero nga kilis yun ha. Diri, ano makatira si magpamaghot. Nalo ba kani ba yung magkakaon? Hantong siguro ni. Palabi man muna. Maro ko nagasan. Nalabro. Kung ano ka punin ka niya ni. Nabriha nga palabi yung pagkakaon kaya di magpalabi. Adi po palabi yun kaya pasiguan na pagtadaan na isabaw. Hurat na ni mo tubig. Ladyo or magkausanan.
Aga sa tubig yor to. Sa. Oh, haya, haya. Sige, dugay mo hati. Yan na. Ako, kamo umuhaling. Tiyo, di ka mo umuhaling. Di ka mo umukaan. Di ka mo umuhaling na. Basta ka mo tamukaan ka mo umuhaling. Mudang ag. Arang. Kamapod mukaan. Arang. Siyarog na pa dyan putitid. Pero nga, diha, pudhut na ng tubig. Kaya halajog kausanan. Uy, maglakaw pa na. Gushan tanaw. Gushan. Maug-ug tada ni kinaw. Halajog kausanan. Sangod Japan. Gagahan ko ano. Ikaw sa bauti. Ikaw ra. Japod, mahimo na ng lugaw. Tang nintang ko andari. Kamera. Yan, sila ob nagahan ko ana. Hinaling. Bubuang gud kaadjog ka ng lamisa nila mayor. Marami danig higanti inig barug. Nga na ba? So, andang agan. Kanang tawag na. Gasol. Okay, karang luto ah. Saan na kaliro? Sis? Angyor! Hello, Yor! Murag. Magka, apa ni muka huyor? Di kata ni ka. Di mo maibos. Di ba ka? Igo. Puro pagkatid palwawa, pagkatid ni. Kananay, kuan ni. Saan mo man ang kinahon? Wa ni, baga, di takasugba na ni buwad. Sabi? Ano? Takan. Nagmahilaw. Na, taghilaw ng uto ta. Nagmahilaw, ti. Ano, nang hilaw kay manay lumi. Lagi na, nalay. Sa buwag otro, mahilaw. Darog mahilaw ko sugod siga. Bunawa ko be. Ano sa ko kay ning agluto ng kamot. Maramang nagkuan. Gumagi na mo sige ng palway oh. Nagdira na, wa pagali. Panghula ka. Sabi? Banto alisay. Ansa guys, tanaw na to di ba ni mahilaw ni dinungan ni Mayor. Bantay bitaw ko kuwang sa Bayor. Kay initang tataod mahumanda na ang mga alas 7 manihapon mi kay pakit na mo sa among suwaan sang gisira bitok sa lupin. Hay, tungkam nang katot iri yun. Ano yung gibutang? Tay sila. Hani mo gibutang? Lagi sangit. Oh. Ha, man kita tanawan sila hani mo gisangit. Bintana. Be, tanam lang gisangit tigiri sa bintana be. Siya, hanggang mong suwa. Arang lo din taon di. Araw yung taong tungkabos iring, amin taning gisangit sa lansang niya, bintana. Gamang bintana, naman nang gibutang nagtrapal, gamang di nililian sa mga manunuway. Oh, ta! Inga na, mas enjo ha pa, namin suha, isangit, magadad kaya di na mo, isangit tungkabog na sa iring, di pa iro. Wala nang isangit para sure, gadad maintunsis. Ha? May basket. Arang, wa, may basket sangit-sangit sa lansang. Kita kasi, starring kagag ang suha. Excited na ko sa among luto og luto pa to. Yor, aman. Nagpop na. Ukbe ko no, ukbe. Nagpop na ba na? Grabe pa niya tapo yor. Pispot ang nakula ka adyo. Sabi. Sandali, araman. Magkagi, adyo lang pud kuhay ka adyo. Magkagi, madeket lagi. Lami ra ba na pud Nagkat na. mo ning ingani. Arang gamazer man ro, kuwang ra man ang tiri yor. Garaa. Uy. Na hapupan. Ano natin? Luto na nag-imong hapupan, taklib eh. Ang maluto. Dahil matakliban, di na naman ito. Grabe po na yung trapuyor. Uy, rabi magkuha pagka doon. Ipok mo na eh. Maninoy. Halakang. Wa na maguni gamita. Ipok ka dyan. Maguni. Sarapos. Kasi ka manunuway, kasi kang dako. Daraguni dia. Na guys, hapop na. Jamang huwatan og maluto na. Kaya manihapon taron. Luto lagi na. Yor! Bukan ako. Ini mo tambong na motor. Kaya mahukat ako, Ter. Bila man nakaplato. Siyang itayor. Happy. Ano maging trapo? At ito trapo mo. Grabe ito ng trapo ko. Basta kong luto. Tas na. City na ba za? Dire! Kanima ka? Pamakanin ba ako diha?
Uy, dali na mo. Uy, sakto pa kadang agyur kay wa mo deket yun. Kaon man. Very good kasi ka ba? Oh, yan nagluto. Ni Mayor ara jeng saktuha, wa gad na pagod, wa gad si deket. Jadi ara ka masuwa. Hoy, dili na mo. Ako rejo pa kanan na re. Nga nagamang suwa rin sa salupin. Agamang suwa kay tag-ana ni Don Sani ni. Ang iba tang panaksa para makakita mo. Yeah. Kailan na jabo na. Kaya guys, ininuna ni nga mangke. Arang muta. Kaya na makikitasan ako na simot sa mangke. Hoy! Kaya na ba? Nugas na lagi yung plato doon sa gibadang. Sa pikas. Dapat sa baso. Kaya na ba? Duga dyan. Uy! Hindi na kaya ang puta. Dire! Kawawahi dyan na din sa salinag suha ron. May arabag man ka karang humuta. Pagka sa bidanan. Puot-puot nagluto. Dali na ba? Hanggang na mag... Paano na naman hihapon sa tadaan? Yung kanut. Ayo tuh. Hello to. Nay, kape. Nandiyan guys! Manihapon sa me. Duh, Ha? Ano ka? nami ininit. Ang pusa ta karejo kaya kita. Nah, may gabi eh. Ang pusa pud may karejo. Men. Hindi mo katawa dahil mo pre. Ano dah kaya kakita nila? Kuya mas meron ka pa mangising man. Ha? Dari na usa. Siguro hotel. Ano kayo taga driver? O Kita driver. ada magkaon. Hindi naman karejo bito karon maikag sila sa tang. Sa kumukuha ko haning buko-buko. Kasi Ay ko gahe. walang kaproblema. Enggak. Iniunan humot lagi na. Humot yung nga ni guys. Kana bitang iniunan nga. Kuan. Mura na si Jog sardinas. Nahumok na bitang bakul. Di ko madatog, di mo kan sa magina mo tambaw. Madaot. Kain kamay. Hala di man food. Di masad. Sobrang ko astung, santong. Ano guys, mara tayo mong vlog karon guys. Matiwas na may panihapon. Kaya mag-live mi ron. Namin Makaon. green. Bubawis na ito. Bubawis na. Mato na may gadan. Salamat. Ay, wala ba ito na? 1, 2, 3. Bye-bye! Salamat sa ta. Salamat yung bagton out. Salamat din eh. 1, 2, 3. Salamat. Aw. Ay, aw. Musik. May nalaman tagbabay. Sige. 1, 2, 3. Bye-bye!